Ito ang manukan ko. Oh. Kung kayo magbili ng manok, dito na lang sa akin. Mga lemon sweater. Lemon sweater yan. Ito lang Peruvian. Itong bulik ko, yan. Nakadalawa na yan. Ito Peruvian din yan, puro. Yan, bird winner yan. Bulik. Yan, di pa nasabong. Lemon sweater. Ito, bulag na to. Bulag. Bulag yan. Nakaisa pa lang yan. Ito. Nakasad pa sanaan. Mana kondisyon na din. Yan. Yan. 2 taon naan. Jadi 2 taon. Bulik. Balawon. Ito yung patuwang ko. Baba. Aduh, balik pa. Ni kilo ada mga lagpas 3 kilo. Ada nakasad na di. Lagpas ang taunon. Adi pa oh. Mga papusa ko. Bagong papusa. Mga sulog-sulog ko pa na talisay pa may stag.